missioning sa mga lumilihok sa simbahan. Muanha ang bishop, mao'y magmisa, ya tanan nga mga lumilihok i-commission, no? Sa ito pa ipadala sila, no? Niya katong na commission na renewal, no? So dirigyon sa sulod sa simbahan, magdalag kandila ang mga lumilihok. Dili na gud kalingkod ng mga dili lumilihok, kay mapuno na ang simbahan sa mga lumilihok, no? Sa kadaghang lumilihok sa mga kapilya o sa parokya, no? Sa matod pa sa sentro, no? So nindot kay makita ni mga tanang mga lumilihok, no? Nga komisyon gipadala sama sa gipadala sa atong Ginoo ang mga apostoles, no? Ang iya mga disipulos, no? So ato tan-awon karon mga igsoon ang simbahan sa una o ang mga laiko sa una o sa karon, no? So sa una, hilabi na sa before Vatican II, no? Kung sa tuiga man itong Vatican II, yung tao na mga ito, Vaticano II, 1965 man to. So natao na mga na. Kamo mga senior, mailhan na ba ni mga senior kay magduka diri simbahan, no? So ayaw mo duka-duka basig masaypan mong senior mo. Amen. So mao ni ang simbahan sa una o ang lumilihok sa una mga laiko. Sa una ang pagsangyaw gihatag ra sa mga pari. No? Sa hilabi na sa before Vatican II. Ang pagsangyaw, mga pari ray mo sangyaw, mga obispo, niya mga protestante nagsangyaw pod sila. Ang mga protestante, no? Dugay naman na sila nagsangyaw. Unya ang mga Katoliko, nga dili pare, dili madre, dili obispo, manimbara, no? Magsunod-sunod ra, no? Ya kay Latin ang misa, sama ninyo, magsige po mo katog, no? Pagingong Dominus Vobiscum. Tubag mo mga tao, ang leminister gigutom. Oremus. Wa kasabot, no? Ako sa Kristan pa ko sa una, grade 1 pa ko. Server naman ko. Sama ni mga servers na kung piyesta, walay insenso. Malibog ka ni mga sakristan dire kung piyesta sa Santissima Trinidad, walay insenso. Ya karon nga, ordinaryong adlaw, green ka ng stula, kay walay piyesta simbahan, magdag insenso dito. Yung piyesta, imbes mo na importante, dili magdala dito. Sa maning kulag seminar ni mga sakristan dire, no? Why focus? Sa mga nga sakristan pa ko, tudluan na may kuan, Latin, no? Mutubag ka sa Latin, pero wa ka kasabot. Amen. Mao po ni mga manabtan sa minatay. Ako ni mga lectors na may manabtan dire, no? May po ni mga kadungog sila sa kung sa'y maayo, sa'y dili, mulatin po na sila. No? Kaya na may panahon nga, naay mamatay nga lumilihok, na muadto ang mga pari, no? Mutambong sa, usay magmisa, before the mass, na may pangadji. No? Maglatin po ni mga manabtan, no? Dominus Vobiscum. Oh, napay ubang kantahon pa, no? Wa kasabot, no? Wa kasabot unsay gi yaw-yaw. Amen. So sila ray mo pan sa una mga pari, mga obispo sila ray mo sangyaw, no? Gitawag na sila holy professionals. Kanang Santo Papa, mga obispo, mga pari, no? Ang old mentality mga igsoon, mao ni ang old mentality. Ang mga laiko sama ninyo moingon lang nga amen. Niya pray, niya pay, no? Muhalad, muhatag, pay.
Napit tayo mingon nga tagpila ng bunyag dre. Tagpila sa mong naong. Dari bunyag baligya. Tagpila ko ng bunyag. Dili na tagpila, no? Pilay halad sa bunyag, no? Dili kay pilay bayad sa bunyag dre, no? Di mo na bayad kay kung imo nang bayran, pabunyag ka imo nang bayran. Kanang pare nga nagbunyag, pwede mo nang dalhon sa inyo kay imo nang gibayran. Dalhan ang pare sa inyo. Nga magsilos pa na imong bana. Imong dalhon ang pare dito. So dili na dili na bayad, no? Kayang sakramento dili na bayad, halad, no? Amen. Daghan diri taga Cebu mga ignoy paghapon, no? Pilay bayad sa kasal dra. Gaya. Dili lagi na bayad, halad, no? Obligasyon, no? Kay dili nimo na mabayran ng pare, no? Kay kung nimo nang mabayran, madanas inyo. Palit kang isda, imong gibayra, madaan mo sa inyo. Amen. So dili na bayad, halad, obligasyon. Pilay obligasyon, halad sa kasal, no? Daghang mga Katoliko nga mga ignoy ang simbahan sa una murag barko. Murag barko ang obispo murag mao nay officers of the ship, no? Mao nay kapitan, first mate, second mate, kanang bishops, mga bishop, mao nay officers of the ship. Ang mga pare o mga religious, sila ang crew. Sila ang crew. Unya, kamo mga laiko, mga pasahero sa barko. Why obligasyon, no? Walay papel igora mo sakay, no? So mao na atong simbahan sa una, no? Ang obispo, kapitan, ang mga pare o mga religious, mga crew, kamo ordinaryo nga pasahero, no? Wala mo'y matod pa, no? Responsibilidad sa maong barko. Pero pag-abot sa Reformation era, panahon sa Reformation sa 16th century, dito na usab ang atong simbahan, no? So mao na nga ang mga laiko naa sila'y kabahinan, no? Naanay obligasyon sa simbahan, no? Sa una, ang mga laiko dili pwedeng mabasa sa Biblia. Mabito ng mga bugo tas Biblia. Kanyang naay mo basa-basa na itong Biblia, mato sa itong balay, madada yun ta. Kay kulang matas pagtuon, pwera aning nagseminar na, no? So muna sa una, dili, bawal mo basa ang Biblia. Kung mabasa kang Biblia sa una, kay Latin po ng Biblia, ayaw basa ng Biblia kay gabaan ka. Para na naspari. Pero mga protestante, sige nagbasa, no? Mana kita mga ignorante. Yang mabikil sa simbahan, dayog balhin, kay kulang sa matud pa, pagsabot, no? So pag abot sa 16th century, Reformation era, so nanay mga lay ministers, nabaguhan po ang mga lay ministers, 16th century, natao naman na. Oh, mga 90 naman na tao, no? Unya ka nang nabi tayo ingon nga kaning ubang mga parokyano, mga tanang adre, nganong tugutan man na nga mukalawat sa kamot? Ano kuno gitugutan nga mukalawat sa kamot? Dili man pare nagtugot ana, mga obispo man na, no? Dito man na sa mga 80s nga ang mga pwede na mukalawat sa kamot, no? Nayuban maglibog ta kay lawas si Kristo, mugawa sa dila, murag tambalos-los. Amen. Hinapoy kamot dire. Asa ni mo ibutang sa kamot o sa baba. Ya COVID man, dire ni mo ibutang sa kamot. Di pod kabalo. Pagdawat sa kamot, imbis kay mo ana niya paunon, murag nagkaon og kuan, pulburon. Sa man yung mga katolikuhan ng para magkakaog bulburon, no? Kung mukalawat ka, klaruhag asa di mo dawaton, dila ba o sa kamot, ayog duha.
Kay malibog tag-asa, ipaslak ng napoy mga dalaga, mukalawat, gamay kayo, baba. No? Murag baba sa lovebird. Lawa si Kristo. Amen. Gamay kayo lungag. Na? Pero mamalikas, nga malagi dako. So man ang mga lay ministers na baguhan, hilabay na katong pwede na sila mo pakalawat. Dito sa Mindanao, dugay man ko sa Mindanao, bago ko pare dito ko sa Mindanao. Karon ako na sayon sa Cebu, natiguang nako. Pero taga Cebu ako. Ang mga lay minister na baguhan, magpailaila ako si brother so and so na ordinahan sa pagkali minister. Niadtong 1980 na ordinahan. Unya ugma mumisa ko dito sa barangay ana so and so. Imbis na instalahan ang ilang istorya na ordinahan na. Kaya nabaguhan, no? Unya imbis kay ako'y magkatilingbanon dito, mag Bible service dito, ako'y mumisa dito sa barangay ugma, no? Mura pug pare, no? Nabaguhan sila. Mabita ng kay gitugot naman ang mga pare nga di na magsutana kay Vaticano II na. Ang ubang mga madre dili na pod maghabit, no? Kanay lang uniform habit may tawag na. No? Didit pagadto sa baryo kay mission area, no? Nakasakay tong madre og ang pare sa tricycle kay wa pa may service sa una. Wa pa may e-bike, tricycle. No? Dito madre way belo, way habit. Mararang sibilyan sa tricycle. Naapoy pare na sakay batanon. Wa pod magsutana, wa pod mag-clerical. Mararang ordinaryong tao, naghuo sila sa tricycle. Ningon ang madre nga, "Dong, ayo ko sikita, madre ba ako?" "Ayo sikit-sikit ya ba kay madre ko." Ningon pong pare nga, "Aw, madre de kanang." Gimana nga pare man pod ko nang, pare man po ko. Ingon pong madre nga, "Aw, pare de ka dong." Mura, no? Wa magkaila, no? Kaya nga naman, kuana, nanay ka kabaguhan sa simbahan, naapoy mga pag-abuso na po sa simbahan, no? Ikaduha ang karon. So nanay empowerment of the laity. Ang Santo Papa gyud ang ni-approve nga ang mga laity naanay kabahinan sa simbahan. Nanay kitawag common priesthood, no? Nga dili lang sacramental priesthood, no? Nanay common priesthood. So wala na ta sa medieval era or medieval idea nga ang parokya, ang mga tao mura gagmay mga bata, no? Mao bitan ang gitugutan og kalawat sa kamot. Communion by the hands or by the hand. Kay ang simbahan naglawig. Kung dawaton nimo na sa imong dila, mura kag bata gihungitan ka. Amen. Usahay kanang kamot sa pare may mapaak. Pailawa si Kristo hasta kamot sa pare apilog kaon. Kaya ka mao mo dawat, no? Unya na itak-om ng imong baba kung mugawasan ng kamot sa pare. Amen. Kay mukalawat magkakakuan, mga charismatic, mukalawat sa dila, no? Nga dili kamao. Dili kamao sa pagdawat sa dila, no? Mas maay nang sa kamot kay mature na ta. So ang simbahan na nahamtong, so dili na kahungitan, no? Kung dili imo nang dawaton, no? Ang lawas ni Kristo, no? Imo nang dawaton, no? So mo na ang kabaguhan yung naanay matud pa misyon ang mga laiko, no? Sa una magsigir tag halad amot karon na natay misyon, na natay kaakuhan na nanay mga movements, no? Sa atong simbahan nanay kaakuhan ang mga laiko. Ang mga laiko na mo lecture, no? Watag og seminar, no? Kay nanay kabaguhan sa simbahan, no? Kinatay mga misyonero o niya ang mga laiko, mga misyonero usab, no? Gitagaan og
gahom nga mahimo silang misyonero, no? Missionaries. Sa Konsilyo Plenaryo 2, nagkanayon, be missionaries in your own state of life. So mahimo kang misyonero diha sa imong trabaho. Ang inyong spirituality, unsa imong trabaho pag binuotan, mao na spirituality ninyo. Mga laiko, unsa inyong trabaho pag binuotan, nya mahimong misyonero diha sa inyong kaugalingon, mutabang mugsangyaw sa pulong sa Dios. Amen. So mo ang challenge nga suportahan nato ang ato mga misyonero. Financial, na World Mission Sunday, na SBD Mission Sunday, na mga envelopes, no? Gamay ra kay muhatag sa envelopes, kay wapod gi follow up, no? Nang envelopes sa opisina. Gihimo na lang kuan, butanganan sa kwarta. Kumuhatag og stipend dito ihatag sa World Mission Sunday envelope, no? Mao na yatong obligasyon muhatag taniana para sa mga misyonero. Financial o pagampo, no, para sa mga misyonero. Ikaduhang challenge, atong inyong dasigo ng inyong mga anak nga mahimong misyonero, no? Mahimong mga pari o mga madre. Kay mao na ang kulang sa atong simbahan karon, no? Daghan ang gitawag, gamay ra gipili. So dasigo ng inyong mga anak nga mahimong misyonero. Mahimong mga madre o mga pari. Kung kanang inyong paparion, pilian ang the best, no? Kanang mga honors, mga bright, kanang gwapo, no? Kanang gwapo para daghang mosimba kung gwapo ang pari. Amen. Tanawa karong dili gwapo ang pari, gamay ra nanimbang uban nangatog pa, no? Yang buhalad niyo may lang na 20 ani, no? Pero gwapo ang pare, daghan kayong muhalad, no? Daghan kayong mutabang sa simbahan, no? Labaw nag gwapo pod og nindot pod kinaiya, no? So mao na ang atong tabangan, no? Ang atong simbahan, no? Kay kini matud pa ang pamilya dakog kabahinan. Kay naay giingon, family is the soil of mission vocations, no? Ang pamilya kuno mao ang umulanan sa bukasyon, no? Ang pamilya mao umulanan sa bukasyon. So dasiga inyong mga anak nga magpari, magmadre, magmisyonero para mulambo ang atong simbahang Katoliko. Amen. Hinaot po unta sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog. Atong ipadayag ang